Mga kalag sa purgatoryo nga nagpaabot nga maluwas tungod sa pagampo sa mga buhi. Tinuod ba kini? Ato daw kunong tan-ahon ang balaang kasulatan. Basahon nato ang Juan kapitulo 5, bersikulo 28 hangtod sa 29 nagaingon. Ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. Duha lang ang padulngan sa taong namatay higalag igsuon. Panahon sa pagbalik sa Ginoo, banhawon ang daotan og matarong. Apan lahi-lahi sila og destinasyon. Ang daotan didto sa silot nga walay katapusan nga mao ang impierno, ug ang mga matarong banhawon pod ug papuy-on ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa dili tinuod ang purgatoryo. Wala gayoy kasayuran ang mga patay ni ining panahona kung atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 9, bersikulo 5 hangtod sa 6 nagaingon. Ang mga buhi nasayod nga mga matay sila. Apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti. Kalimtan na sila sa hingpit. Natapos uban kanila ang tanan nilang gugma, kasilag ug kaibog. Dili na sila makaapil sa kalihukan ni ining kalibutana. Busa higalag igsuon samtang buhi pa ikaw, alagara ang Ginoo hinulsuli ang imong mga sala ug isugid kini kaniya aron ikaw maluwas inigabot unya sa hukom.